Maayong adlaw kanatong tanan. Kami ang mga katikesta sa Our Lady of Fatima, Pusok, Ibo, Lapu-Lapu City. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas 9:18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, samtang nagampo si Jesus siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayon nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikoy sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya o banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Para kanatong mga katikista, sinsa man si Jesus para kanato? Para nako si Jesus mao ang manluluwas. Si Jesus para kanako siya ang kahayag. Jesus mo atong Diyos na magtatabang. Para kanako, si Jesus is the center sa akong kinabuhi. Para nako si Jesus mao ang akong manunubos. Para kanako si Jesus mao tuburan sa akong gugma ngadto sa akong pamilya sa kasama. Si Jesus para kanako siya ang akong great healer ug provider. Para kanako siya ang akong magtatambag, labi na sa akong mga kahuyangan sa